Nanguna gihapon si Vice President Jomar Binay sa listahan sa mga posibleng muhulib ni Presidente Binigno Aquino III base sa bagong survey sa social weather stations. Ninaog hinuon og 3% ang rating ni Binay apan 29% sa 1,200 respondents sa maong survey ang mipili ni Binay pagka-presidente. Milabaw lamang si Binay og 5 puntos nila ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte og Senadora Grace Poe kinsa nagtabla sa ikaduhang pwesto. Si Duterte og Poe parehong nakakuha og 24% nga boto. Misaka si Duterte og 4% ka puntos kung itandi sa resulta sa survey nga gipahigayon ni adtong Enero. Apan ang rating ni Poe nagpabilin sa 24%. Ikatulo sa pwesto mao si Mar Rojas kinsa nakakuha lamang og 18%, samtang ikalima si Miriam Defensor Santiago kinsa adunay 4%. Ang maong survey gipahigayon ni adtong February o Pebrero 5 hangtod 7 ning tuiga. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang www.sunster.com.ph.